talk lang, dako na gyud ang kalahian. Lahi na kaayo ang dagan sa panahon karon. Sa una ang bana maoy mangitag panginabuhi. Ang asawa sa balay nagatiman sa pamilya. Apan karon usay baliktad na ang istorya. Ang asawa na ang unang mubangon matag buntag, muato sa trabaho uban sa dakong responsibilidad. Samtang ang uban naghulat lang sa paniudto. Dili tanan pareho, dili tanan ningani, pero daghan gyud ang makarelate ni. Kung walay paningkamot ug walay responsibilidad, lisod gyud ang kinabuhi sa matag adlaw. Kung gwapo imong bana, usahay tulog kaon ra, sige lang og selfie. Murag artista sa TV, ikaw ang manarbaho, ikaw ang mangitag kwarta. Pag-abot sa balay, siya pa'y mangutana. Love, unsay sudan nato karon? Ang asawa gikapoy na sa opisina. Traffic pagyud ang giagyaan sa dalan. Pag-abot sa balay ng hinaot o pahulay, pero naapay hudasan ug limpyo nga buhaton. Ng bana naglingkod ra sa sofa, cellphone pirmi ang gihuptan. Sige scroll sa social media, murag siya pa'y gikapoy sa tibuok adlaw. Ang kaanyag dili makabayad sa kuryente, dili makapalit og bugas o gatas. Ang kagwapo dili mahimong sweldo kung walay paningkamot ug responsibilidad. Ang tinuod nga gwapo dili lang sa naong makita, kundi sa iyang kugi, respeto ug gugma sa pamilya. Kung gwapo imong bana, mas maayo kung kugihan pa. Kayang panimalay mo lambo kung pareho mong maningkamot. Dili importante kinsa ang mas dakong kita. Ang importante magkayusa. Bana o kasawa magtinabangay, kay diha makita ang tinuod nga kalipay. Real talk lang gyud mga higala, ang gugma dili sukdon sa kagwapo. Ang labing nindot nga kapikas, kanang responsable, matinud-anon ug kugihan. Kaysa katapusan sa adlaw, dili ang nawong ang makapusog sa pamilya, kundili ang paningkamot pagrespeto.